Panalangin alang sa kaluwasan. Langdong Amahan, sa nagkadaghang mga panghitabo sa among kinabuhi, maayo man o makalilisang sama sa linog nga nahitabo sa Syria ug Turkey. Hamo silang giampo Ginoo nga unta mahatagan sila og igong hinabang nga ilang gikinahanglan sa kasamtangan. Ug unta daghan pa ang maluwas gikan sa kamatayon nga mahaw-as sila gikan sa ilang pagkaipit ug sa ubang nangamatay. Giampo namo ang ilang kaluwasan. Nawata sila Ginoo sa imong gingharian ug hatagi sila og bagong kinabuhi nga walay katapusan uban kanimo. Nagapasalamat kami sa mga higayong nakadawat kami og grasya ning kinabuhi. Labi na ang mga takna nga imo kaming gihaw-as gikan sa kalisdanan, gikan sa disgrasya, gikan sa sakit. Wala kami masayod sa mga mahimong mahitabo sa umaabot. Iampo namo ang tumang kaluwasan sa tanang higayon, sa kalisod ug kalisang dinhining kalibutan. Ginoo panalipdi kami gikan sa mga sakit, disgrasya, kalamidad. Lakip na gikan sa mga daotang panghuna-una ug intensyon sa uban. Ug gikan usab sa mga kadaot nga gidala sa mga panulay nga kanunay gahagit kanamo, mambubuhat og di maayo ug matalikod gikan sa among pagtuo. Palihog lig-una kami. Pagaka kami gikan sa mga kangitngit. Pagaka kami Ginoo hilabi na sa takna nga kami mahuyang. Dad-a kami ngadto sa dalan sa kahayag nga imong giandam kanunay kanamo. Samtang naglawig kami ning kalibutan. Ug sa panahon nga moabot na ang takna namong mobiya, gikan dinhi sa kalibutan, Ginoo, luwasa kami. Palihog dad-a kami ngadto sa imong gingharian. Alang sa bagong kinabuhi nga way katapusan. Uban kanimo. Amen.